among bugas. Nahurot na pod hasta ang sardina. Mauna ng hangyo mi. Bisan og gamay lang nga hinabang. Kaming tulo, wala nagyo ibugas. Pre, ayaw lag kabalaka, kang gobyerno naglihok na, o karon sila nagripak na, kadili sila gusto nga mapasmuta. Hurot na pod among bugas. Nahurot na pod hasta ang sardina. Maunga ng hangyo mi. Bisan o gamay lang nga hinabang. Kaming tulo, wala nagyo ibugas. Pre, unya kung kamo na mahatagan, basi ninyo na sila nga kalimtan, hinumdumi ilatang gitabangan, basi sa sunod wala na ta sa listahan. Hurot na pod among bugas. Nahurot na pod hasta ang sardina. Maunga ng hangyo mi. Bisan o gamay lang nga hinabang. Kaming tulo, wala nagyo ibugas. Hurot na pod among bugas. Nahurot na pod hasta ang sardina. Maunga ng hangyo mi. Bisan o gamay lang nga hinabang. Kaming tulo, wala nagyo ibugas. Naglibog si Dodong Ale, kay giaway siya ni Dodong Rape, kay wala daw siya bahini sa gipanghatag nga 5K. Hurot na pod among bugas. Nahurot na pod hasta ang sardina. Maunga ng hangyo mi. Bisan o gamay lang nga hinabang. Kaming tulo, wala nagyo ibugas. Kaming tulo, wala na dyo'y bugas. Kaming tulo, wala na joy bugas. Kaming tulo, wala na dyo'y bugas. Believe ba yun ako Dodong Rape nung pagkanta to kanina? Ano naman doon? Naadyo ko na bantay ba? Believe kay ko niya kay dali kay siya ka sag-ubi to siyang linya. Oh, ba doon? Oh, Ano naman doon? Kung saan yung lyrics niya hanggi memorya day? atong iyang gimemorya nga lyrics kanta na to. Memorya niya. Katura jong wah! Lisura o Rihanna? Saan ay? Oh, bugas. Dali kay kasagawa Amir. Amir. Okay, daghang salamat mahigala kami day ang Chris Buhakak. Ako day si Tulits. Ako si Dudong Ali. Ako si Mr. Rafi Boy, Bumbakat Baby Chandra. Okay, thank you.